40 anyos nga negosyanteng babae gipusil sa riding in tandem sa tindahan sa Victoria Street, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Tanang anggulo sa motibo sa krimen gisubay na sa kapulisan ug aduna na usab sila'y persons of interest. Ani ang report ni Femery Dumabo. Ana karon sa Makuyaw nga kahimtang si Alice Caballes, 40 anyos, minyo ug nagpuyo sa Victoria Street, Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Sa pasiunang investigasyon, matod ni Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa nga naglingkod sa iyang tindahan ang biktima dihang gipusil kini pasado alas 2 gahapon sa hapon. According sa itong mga witness is nasa loob ng tindahan, which is along the road din ang tindahan. So pag gilabyan lang siya tapos gipusil. Yes. Motor riding in tandem po, sir? On the report, yes, two suspects ride a motorcycle. Nego ang biktima siyang naong ug tiyan. Dali usab nga nakasibat ang mga suspect sakay sa ilang motorsiklo. Samtang daling gidala usab sa tambalanan ang biktima. Gisubay na sa kapulisan ang tanang anggulo sa motibo sa pagpamusil. We are looking at the possibility nga we have two angles, personal grudge and possible drug related na natay idea, but as of now we can divulge that specific kay ato pag ongoing atong follow-up. Dugang ni Magbanwa nga aduna na sila'y gisunod nga mga persons of interest sa maong kaso. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.